Daw, ano pa usa ida? No, usa duha Puas isa oy. dayon. Sabon pa no eh. So for this vlog mga amigo, akong ang mga amigo tuwa dito sa sapa na mga amigo sa gitiksan ko mga amigo. So ako mong mga brand out mo gini nabilin ko sumadto ko dito mga amigo. So as you can see ngit-ngit ko siya. So see you dito mga amigo sa sapa. Bye bye. Tata ba? Ha? Karon. Pulsa ni. Ginoo ako iko. Kunaon ako yun. Abro kabaw. Naron. Ha? Mana sih Pak On? Dekat aku bilang Roy. Hah? Depan dia orang asli. Hah? Hah? Yawan ako ni mo ko euy. Deko jud yo. Nindala tong balde? Kana magdalo. Nandara. Na? Deko jud kayo. Sana Ben. Sana we. Pak we? Hah? Kok we? Dah. We ketono perasa ko awe di lahi we. Bitin ano yun? Bitin ano? Dako? Ayo eh. Hah? Bangan deh. Tidak ada orang? Lah, pakai juda yuk. Mau teh bitin. Yo magtingin to. Ano na bitin lang oh. Hah? Haron. Yan. Haron ba? Kakarang ba? Nah, Lipat tayo na dito ba? lipatan mo. Ayun na. Ini. Lala. Sulod. Panaram. Uluha ba? Uluha. Uy, taan eh. Tusok taan. Gabi. Gilo. Gigi. Uluha ba? Uluha. Ulo ay ikan. Ore kabutan lo. Ito sa another day. Hah? Berapa? Uy, sa ba natuga gunoy na? Gunoy? Hugon mo kutsilyo danje. Ih. Musik mulu nih, sulong sih. Bego tanah ram. So mga amigo no, naka-record ba yan nila? Hindi suga. Abi na naka-record. Kay brand out good. Apa dalong? Apa dalong ram? Sama lagi. Kokoy ano way. Sikoy. Igo na ano. Usam ra ako. Ako may yaman. Karon. Ini
Ulaganay oh. Guluganay wino. Di na bakbak. Ay lo ele teriram lo kiram. Guna tiran. Lo kan Ay, mama guna niya. Lo kayo nang baba no. Nang baba oh. Lo kayo. Ko to nang saksok sa kono bisang. Nang baba ang kono anak. Asyo kan si mga amigo, ning baba siya sa iyang mama. Bro, kono siya bata ba bro? Mama. Ang baba di mo. So ang pangwa na siya bakbak di ambi di. Sambi di ba? Di. Mama daw niya ning ulagan. Luganay na isa naguluganay na. So kanira among bakbak nga kwaon no. O kanira among baki nga kwaon dili na sa apil. Kanira o kanira usa ni bakbak ran. Usa ni bakbak ram. Tilo. Maging naong dito. Kalau saan na nga di? O pero naman tihon. Ha? Ha? Biyaw no? Ha? Ayan no. Tsaka si mga Nambak ng iba ni. Nambak ng iba na. Ito ko tayo din isa. ano padlak din. Ana ang tadi dito. Wala din daw. Chat? Ha? Kerjaan nyanyi. Ako'y ala. Dako. Tiop ko. Ayo dah. Kita ni. Tiupan ay wala na video wala nakuhaan. Ha? Gamay ra kinakuan ko. Lima dito. Ha? Dako kita dako. Wow. Lupa na unsa. Abi mo irgan ba, murag irgan ba ya? Sige, sama ni. Sige tira to mga amigo. Target. Bawa ra bang mutot kanina. Sama na ben kita mo na ben. Salig ko pa ka mangga naman ganoon. Bang, sabi Jibin. Nakabuhi koy. Kabuhi na. Yo, anak pe usa udah. Moro usa duha Puas isa oi. dayon. Bunto na oi. Pila lagi mata lagi. Uy, pulang mata. No. Oh, at duha ra mo tulo. Di buto usok na koy. Di tirahan. Nananing kamay. Kurang nya. Ha? Di birji ah. Ka. Okay. Pila ka bunak ko. Yung mga amigo no, so kasi mga biba, so kasi. So mga amigo no, muna mong kanan ko bakbak tirahan to na unya ko na. Kaya to na kay. Kaya no. Daga kuha kayo no. So dako kayo sa mo nakuha. Dako kayo siya nga bakbak mo. Uy, kuno ko tae bayo. Ligo, ako nagkuha na. Ligo, bebas. Ibi. Ako'y, paano ako'y ba?
Sige pa na. Si ulo kena si tirahi. Pain daw. Oy. Daghan na ta ko, butalo taon tanan. Bin, tara bin, nakabuhi bin. Bin, tara bin, usama na oh. Oh. Gigi. Pai. Okay. Kuha ko, ipakita rin sa panghiwagang kamera. Dada koy. Dada. Oh, dah. Nilingi rin koy. Awi pa na. Rapid mo koy. Luminang pa na ang kamay be. Sige. Ngayon mga amigo, ngit-ngit yun dahil man wala na space. Mga amigo, gilampihan namang among kuha nga bakbak kaya among lutuon ni pag abot dito, diretso na luto sa balay ng Ruwe. So, mo to. Sana. Taas ni. Bisud na libiwan eh. Mga ugat ra. Mana makahilo? Atau mga kamprat may kanina ni siya panitan mga inani raw Panitan mana siya? panitan na siya pero kanina ni dili parehag sa kung tugban ito ba Muna na siya dahil. humog hindi parehag ng hunit kayo Muna siya panitan mana siya ba? panitan Dili ada siya panitan? disuruh dandog kayo so kailangan niya panitan ni kayo Panitan kana daw siya nga klase nga bakbak. Kinahanglan panitan. Kani siya dili na siya ang panitan kay lahi siya purma. Lahi purma no? Itom. Kana oh. Kita daw likod be. Oh lahi ra siya purma niyo. Dapat na siya panitan kay para dili ka mo singgam. One, two, three. Tog na kayo. Wala, dili mi ka saba kay mga amigo kay natulog niya mama. Kada kasama ta mata man ato ba. 3. Kana siya guys, invisible na siya. Invisible na siya nakaguran sir. Wow. Sarap sa pakiramdam. Sige ka na, Neng. Sige ko. Wala nang kinijibi. Basta sige ko. Wait. Pero dili kay load ganon gano'n.
Ayo. Ayo. Tuh na. Hmm? Hmm? Sayo, gilid. Tamo to guys, no? See you in my next vlog. Diyan na po nagtatapos ang aming episode ngayon. Bye-bye Ram, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.